saying, usa kini kamatiumanon nga panultihon og takos sa tanan nga pagdawat nga si Kristo Jesus mianhi sa kalibutan aron pagluwas sa mga makasasala. Buot pasabot, dili ang imong kaugalingon paagi aron ka maluwas. Dili ang imong maing binuhatan ang paagi aron ka maluwas. Dili ang imong relihiyon ang paagi aron ka maluwas. Dili ang imong pagpamembro sa simbahan ang paagi aron ka maluwas. The Bible says, si Kristo lamang ang makaluwas. Siya ang makaluwas nga naman. Siya ang mianin sa kalibutan aron sa pagbayad sa imong sala. Pinaagi siyang kamatayon dito sa krus sa Kalbaryo. Salamat sa Ginoo na siyang si Kristo namatay. Wala siya nagpabilin sa lubnganan. My friend, karon nga buntag, si Kristo wala nagpabilin sa lubnganan. Nabanhaw si katulog kaadlaw. Ano man, siya lamang ang paagi sa kaluwasan. That whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Ang among giwali sa inyo karon